manan. So sa kaawit. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. Maayong adlaw sa tanang suking tigpaminahon ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nini akong sugilanon. Tagualan ko sa pangan nga dayan. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Right Here Waiting. Wherever you go, whatever you do, I will be right here for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance. Oh, can't you see it there? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Waiting for you. RMN Drama presents Handu Manan. So sa kaawit. Ano pala ang gadil sud? Ang ato man tatampo, nagdasangan nga, dayan. Sige na ba? Sharo, wa ka po ligpundos inyo? Ay, puti na kay kay, pero luspad. Lain kay kaday. Tinuod bito. Sige na ba, manglaag ka ba? Uban ko. Malingaw lagi ka dito. Sige na. Hi! Sige na lang, uy. Manangit ako nilang mama nga mulakaw ko. Hey!
Unya, hadlok niya, makuha niyang kaputi. Dayan! Mitch! Oy! Ano man mo? Uy, siya no, bisag-asa lang. Pagban may anang inyong bisag asa lang, be. Aram malingaw po ding akong igagaw. Oh, dali. Hoy, kita ra ba ka sabot ha? Ay, sagdi lang ba, naunsa man ka, uy. Ano mas aligri ba? Nay man libre. Ilaila mo sa akong igagaw. Si Joel. Gaw! Si Mitch ug si Dayan. Mag-agaw sa ni sila. Nga pulos mga gwapa. Mura kita ba? Mag-agal na gwapo. Baya, notok. Ano sa ta? Hi, Mitch. Hi. Hi, Dayan. Hi. Sige, kaon mo. Ay mo kay ikaw kay kwartahan ning akong igagaw. Ayaw, anagaw. Mawaw ta. Ano mong sudan? Gusto na ni oy. Salamat. Lami ay ikaw halo-halo, oy. Hoy, share lang ko ninyo ba? Sige na. Kamu ni Shano yan. Unya kami sa share ni Joel. Ha? Ayaw oy, dili ko. Walagi ko'y rabis, day. Pagtagsa na lang ta, aron makontinto ta sa kabugnaw. Okay. Okay mo sa ko ba kung mag-share lang ta? Kay, di sabi ako kahulog sa usa. Ay, husto. Sila na lang si Shano o si Dayan ang tagsa. Mitch. Mitch, mamauli na ta, uy. Hapon na, oh. Baya, hadlo pa ka masaupan. Di ba ka na mausap ng ibong naong diha kung magabian ka? Laglaag sa tagot. Kung gusto ka yan, yato lang tagago na sa inyo. Ha? Ayaw, uy. Dito. Ikaw na hindi mo hatod niya nga, taga dinhiman na. Anya ikaw, bakasyonista ra. Si Shano nalay pahatda. Kailaag ti ka din sa among dapit, Joel. Ako nalay uli og una, uy. Kay pangitaon niya akong mama kung nadugay ko. Unya na lang gud uli yan. Tuod din lang. Ihatod lagi ka na mo. Samot baya ka siya, no? Kay bagay na siyang striktakin as mama. Ay, maglisod di ko pamisita sa inyo, Dayan. Kay istrikta malis mama nimo. Ha? Di kay istikta lang, no? Gididan sa ginisya taon nga maguyab-uyab na. Kay batanon palagi ko, no? O wa pa mo mag-eskwela. Dili pa riya sa kong mama, nga okay ra. Pero kung makita ni mama nimo nga tinarong ko mamisita sa inyo yan, pasugot ra tingali siya, eh. Ay, di lagi na siya tugtan lagi. Basta ayaw na lang pamugos, Joel. Mitch. Sige na, dini na lang ikutob ihatod. Gusto na kong makailang imong ginikanan, Dayan. Joel. Hala, uy, ngit-ngit naman dayo, uy. Dali aras oras, ha? Ay, dali na yan, uy. Hindi pangita na karon. Mitch, ayaw lang guguguruya. Matakil po ko. Joel, oo na lang ninyo, ha? Shano, kita layatan ninyo ugma, ha? Sige, bye. Yan. Kita sa uma, ha? Tan-aon lang, Joel. Salamat, ha? Ay, dali na, uy. Dali, magkaka. Ganahan ka ni Joel, no? Klaro kayo. Klaro di ay? Ay, may tag-ano siya magmuyab na ako, day. Uy, na, sugtod yun dayon ako siya ba? Ganahan kay ko niya, day, as in. Mitch. Kaliot lang. Ako na lang itanaw ma kung kinsaron. Balik ko lang yun akong gihimo na tong pikos nga kapayas. Ay, hapit naman sa limahuman. Ako na lang tiwas. Lakaw na lang. Ato-ato dito kinsa to. O, ma. Ay, Dayan. Oh, Shano? Joel? Nagusto mo din eh. Kining akong igagaw, God. Mura magihulmigas. Ginumigasan. Makiganhigid siya sa inyo, day. Musungasong gid kuno siya sa pinuti sa imong papa. Unsa? Aron makita sa imong ginikanan nga tinarong akong tuyo nimo, Dayan. Ha? Pero, Joel... Dayan! Sila si Shano ma ug ang iyang agaw si Joel. Oh.
Nanuman ko no. Ay nang Minda, Oh. nangambog manggod ko ining akong igagaw nga taga Cagayan, nga lami kay ang inyong baligya nga pickles nang mutilaw ko no siya aron dadon sa ila. Hilig man gud ako mama anak nang. Mugana ko no iyang kaon. Akong dadanog daghan. Mao ba? Aw kadiyot kay makuha ko para silaw lang. Timing kaayo nga mao pagkahuman na mugbuhat ni Dayan. Silawid dong. Pero mas lami ni siya kung mas madugay sa garapon. Kadiyot lang makuha ko ha. Ay Dayan, palingkura na lang mga bisita nimo. Oo, ma. Lustot na. Lingkod na mo. Unsa na dong? Lami kayo nang. Gusto gid sa timpla. Magdagog daghan ini aron malipay si mama. Unya, mugana iyang kaon. Buta na gud nimo. Pinangga nimo ang imong inahan. Anala, pakapinan sa unya ka. Salamat yan nang. Aw, ma'am. Liwat man si Dayan nimo naong ma'am no? Buutan og dagway. Murag akong mama. Purya buyag. Buutan gud ding akong anak dong. Ay, mamas boy ka ba? Dili man pud ma'am. Pinangga lang ako sa mama. Maayo kay nang kinaiyaha dong. Mapinanggaon sa ginikanan. Panagsa na lang kung makakitag parehas nimo. Ganahan ko anang imong kinaiya. Salamat kayo ma'am. Nahala, biyaan taon na mo din ka may buhaton pa kuskusina. Dayan, ikaw unay bahala ani nilang siya noog ang iyang igagaw ha. Oo, ma. Ingon ka istrikta yung mama. Di man lagi. Imo mang gibulatikan. Ate good. Liwat bitaw ka mama nimo, guwapa. Unya kugihan pa. Tinabangon. Muna gusto sa kong mama para nako. Sapa dia, uy. Kini kuan ba? Murag wa na gid ko'y gamit ini da. Muna lang gid kog uli nimo gaw ha. Oh, sige go. Mas maayo noon. Salamat ha. Sige. Iampo lang ta kagaw, nasugton din kang Dayan. Unsa? Bye. Hanggaw magkasya, no? Madama kagampo. Nabinahan ko rin siyam kagabi aron sugton ko nimo sa amo. Konsugton ta ka. Useless rin hapon. Kaya mapauli na ka sa inyo. Pag-usap asab. Nakagusto si Mitch nimo. Abi nimo, una, dili useless kaysa long distance relationship. Diha nimo masukod ang kalikon sa inyong pagbati sa usag-usa. Unya, ikaduha, dili si Mitch ang akong gusto kung dili ikaw. Joel, bag-urat ang nagkaila. Tinuod na. Pero, dili na ako kabalibaran ang pinitik sa akong dughan. Ang buting ano ka ni siya? Sukad nakita ta ka. Kusog naman kayong kuba. O sige ka. Atakihon gani ko tungod sa akong dakong gusto nimo na. Pero bitaw yan. Kinain kung nagdadawa ka man sa akong feelings, andam na ko ipamatuod nimo ang tanan. Ako sa among magsuwat ko pirmi nimo. Uso pa di ay na. O di pa usunog balik. Ako pa usunog balik. Ano di? Buta na di ay sa suwat. Kaysa suwat man god, imong mabasa-basa pagbalik-balik. Unya, imo pag matipig. Hala, tamisa gud na gud. Ang unsa ba? Imong kumpahiyom. Pwede i-reserve na nimo para nako. Aron sa sunod, inigbalik na ako din sa inyo. Dili lang ang pickles ang akong mada, kundi lakip ng imong pahiyom ug kugma. Joel. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice. Nagsuko ang akong ig-agaw nga gidawat ko ang pagpamisita ni Joel. Apa nagkasabot sa siya na dugay. Samtang gitinuod yun ni Joel ang iyang gisulti nga magsuwat siya na ako kanunay. Basta gisaaran ko siya nasugton sa sunod namang panakita. Maninaot lang ko nga way mamahimo ka usaban sa among pagbati sa umaabot. Dinin nilang kutob, pagdagang salamat. Right here waiting.